Hoy tao day. Hoy tao mag. May tawo. Wait daw. Ano yun? Okay, Oo, at the sige. moment is okay. At the moment. At the moment. Ano ko man. Ngara. Ya, kanta na to. Day. Wait. Aman lapit. Pero day. Mm. Last ng kanta ni Hoy tao day. Ang primero. Primero. Ito pa last. May permit na. Pagtarong ba? Okay na. Sa una day day. Sampit na mo. Pamati ah. Kata. Pamati ah. Kata. Ganang ka to. Ganun. Pamati ah day good. Okay, maayong hapon ka natong tanan. Gabi na di ay. Dili eh. Karon ang ikasiyam o katapusan pag-ampo nato sa Nagina alang sa upahanungod nato sa kalag sa ating son nga si Rodolfo alang sa pagsugod at mawitan pa si unang awit. Sangpit na mo pamatia, tingog na mo paminawa, ampo na mo tadawata, Ginoo na mo ug amahan. Dungga mong Ginoo ang among pangamuyo, imo kaming kaluyan, o Diyos way katapusan. Sangpit na mo pamatia, Ginoo na mo paminawa, ampo na mo tadawata, Ginoo na mo ug amahan. Ihatag ang kahayag, kalig-on ug pagsalig, kanamong naning kamot, dinhining kinabuhi. Sangpit na mo pamatia, tingog na mo paminawa, ampo na mo tadawata, Ginoo na mo ug amahan. Atong sugdan ang rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa timaan Santa Cruz, buhi mo kami sa among mga kaaway sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pangilaba. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw gulay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagadasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadyo namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa santos nga inahan ang mahal nga Birheng Maria ug dunggon kami sa Dios nun mong kaambong nga mabuhi ug maghari sa walay katapusan. Amen. Amen. O maluluyo ni yamot ni Jesus, tanawa sa imong mga mata mga kalag sa mabinunyagan ilabi na gayod sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo matungod kani namatay sakit ka sa krus.
O Jesus ko, tungod dito daghanan nga singot ug dugo, nga gisingot mo dito sa Roberto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni O Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni O Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O maluloy ang iyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata, makalag sa mabinunyagan, labi na gayud sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo, nga tunog kaniya namatay kasakit ka sa krus. O Jesus ko, tungod ito naghanan nga singot, ug dugo nga gisingot mo dito sa Roberto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa pagkampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa mga santos nga nawong napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa rakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga santos nga lawas nga bilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O Jesus ko, tungod sa imong kilid ginabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O maluluyo ang iyamot ng Jesus, tanawa sa imong mga mata, magkalag sa mabinunyagan, pinagin sa kalag sa maigsuon nga si Rodolfo, nga tungod kaniya namatay kasakit ka sa krus. O Jesus ko, tungod ito daghanan nga singot ug dugo, ang gisingot mo dito sa Roberto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus Rodolfo. ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus Rodolfo. ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga santos nga nawong nga napuno sa dugo, ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa rakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus Rodolfo. ko, tungod sa mga santos nga mga tiil mga kamot, nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O maluluyo ni yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata, makalag sa binunyagan, ila pinagit sa kalag sa maigsuon nga si Rodolfo, tungod kanina namatay kasakit ka sa krus. O Jesus ko, tungod ato daghanan nga singot ug dugo, ang gisingot mo dito sa Roberto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa rakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga santos nga mga tiilo mga kamot, gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mga kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. O maluluyo ni yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata, makalag nga binunyagan, ila pinagit sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo, nga tungod kanina namatay kasakit ka sa krus. O Jesus ko, tungod ato daghanan nga singot ug dugo, ang gisingot mo dito sa Roberto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus Rodolfo. ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus Rodolfo. ko, tungod sa mga santos nga nawong napuno sa dugo, ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, ang sa rakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa imo santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa imo santos nga mga tiil mga kamot, nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Jesus ko, tungod sa mong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Rodolfo. Paghalad,
Matamis na Jesus, nga tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong, mapaipuyamot, makasakit, luwason mo, ang makalag sa purgatorio, labi na yun ang kalagis. Sa mga kasakitan, nga giantos niya, upapulayon mo siya sa imong himaya, nga walay katapusan. Amen. Amen. Litania, Ginoo kaloy-an mo siya. Ginoo, kaloyan mo siya. Heso Kristo kaloy-an mo siya. Heso Kristo, kaloyan mo siya. Ginoo kaloy-an mo siya. Ginoo, kaloyan mo Heso siya. Kristo dunggon mo siya. Heso Kristo, dungon mo Heso siya. Kristo patalinghugan mo siya. Heso Kristo, patulungugan mo Diyos siya. nga amahan sa langit, kaloy-an. Kaloyan mo siya. Diyos nga anak, manunubos kalibutan. Kaloyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo. Kaloyan mo siya. Santos iamot nga Trinidad. Kaloyan mo siya. Santa Maria. Igampo mo siya. Santa nga inahan sa Dios. Igampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Igampo mo siya. Inahan ni Heso Kristo. Igampo mo siya. Sa grasyang Diyos nun. Igampo mo siya. Inahan nga putli uyamot. Igampo mo siya. Inahan nga ulay kaayo. Igampo mo siya. Inahan nga wala hilabti. Igampo mo siya. Inahan nga walay sala. Igampo mo siya. Inahan nga may gugmaon. Igampo mo siya. Inahan nga katingalahan. Igampo mo siya. Inahan sa maing pagtambag. Igampo mo siya. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan. Igampo mo siya. Inahan nga manunubos. Igampo mo siya. Birhen nga buutan uyamot. Igampo mo siya. Birhen nga takos daigon. Igampo mo siya. Birhen nga makagagaho. Igampo mo siya. Birhen nga maluluyon. Igampo mo siya. Birhen nga maligon. Igampo mo siya. Salamin sa katarungan. Igampo mo siya. Kuranan sa kaalam. Igampo mo siya. Sundan sa among kalipay. Igampo mo siya. Baso nga espirituhanon. Igampo mo siya. Baso nga halangdon. Igampo mo siya. Baso sa pagkadibotos nga masaulogon. Igampo mo siya. Rosa nga mistika. Igampo mo siya. Ori ni David. Igampo mo siya. Ori nga tiposa. Igampo mo siya. Balay nga bulawan. Igampo mo siya. Ka sa alyansa. Igampo mo siya. Tahan sa langit. Igampo mo siya. Doon sa kabuntagon. Igampo mo siya. Lipay sa mananagsubo. Igampo mo siya. Mananabang sa mga Kristiyano. Igampo mo siya. Hari sa mga angheles. Igampo mo siya. Hari sa mga patriarkas. Igampo mo siya. Hari sa mga propeta. Igampo mo Hari siya. sa mga apostoles. Igampo mo siya. Hari sa mga martir. Igampo mo siya. Hari sa mga confesores. Igampo mo siya. Hari sa mga berhenes. Igampo mo siya. Hari sa mga santos nga tanan. Igampo mo siya. Hari nga gipanamkon sa wali-buling sala nga panulundon. Igampo mo siya. Hari sa mga sagrados uyamot karusari. Igampo mo siya. Hari sa kalinaw. Igampo mo siya. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Pasayloan sa Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Dunggan sa Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Kaluyi sa Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang santos nga inahan sa Dios, dili mo biyaan ang among mapaghangyo kanimo. Diha sa among magikinahanglan, luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman, o birhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Iampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron ka man kami matakos sa atin sa Kristo. Orimos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na gayud sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo, aron kung patay na siya sa kalibutan, tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang masala nga iyang nabuhat ug mabuhi unta siya, uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Amen. Request ka and pasi. Amen. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. Umatamis, uyamot nga Jesus nga gilansang ka ni anang krus, ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon o makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos iyamot nga pagpasakit. Tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuklubon o ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na gayud sa kalag sa maigsuon nga si Rodolfo, ug tungod sa makasakit ug kapaitan sa imong Dios nun nga inahan nga maluluyon o yamot ug dalangpanan sa mga makasasala, tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala, ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na gayud sa kalag sa among igsuon nga si Rodolfo na atong mga kasakit, tagaan mo siya sa himaya, kagisaan mo kaniya kapahulayanan. Amen. Orasyon sa ikasiyam kaadlaw. Ubangkaw nga mabangis, nga giablihan mo ang kilid sa mamamawi nga patay na, o pagkatamis o pagkamahigugmaon mo kanako, giablihan mo ako sa puwerta sa sudlanan, nga masayon sa matamis o iyamot nga kasing-kasing ni Jesus, o kasing-kasing na Jesus, o kasing-kasing ni Maria, nga gisamaran ni atong makahadlok nga bangkaw. Ibta ang akong kasing-kasing og iipon sa inyong kasing-kasing, aron mahimo unta nga usa ka kasing-kasing nga maligdong, usa ka kasing-kasing nga mapaubsanon, usa ka kasing-kasing nga matunaw unta sa gugma sa Dios ug sa isig katawo, ug mahinuklogon kaayo sa mga kalag sa purgatorio, ug sa uban pang nanginahanglan, ilabi na gayud sa kalag sa maigsuon nga si Rodolfo, sa mga buhat magapahayag ako sa paghinuklog sa pagtan-aw kaniya. Nasakit ako sa tibuok kong kasing-kasing matamis nga Jesus,
nahigugma ako kanimo nga lipayon mo na ang makalag sa purgatorio ilabi na gyud sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo nga nagapanghupaw na siya og dako sa pag-adto sa langit. Lipayon mo siya amahan sa kaluoy o sa og Dios nga sangatanan nga kalipay tungod sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria nga mao ikaw gihapon ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nasakit akong nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang nabuhi ako kay ikaw man ug ikaw gihapon ang Hesus sa akong kasing-kasing. Amen. Amen. Orasyon. Pumaayo nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang magkalag sa maminatay, luwason mo siya Ginoo, ilabi na gayud si Rodolfo sa mga kaguol o mga kasakit nga gibati niya tungod sa gibati mo sa kalbaryo ug sa imong masulubon nga inahan. Busa sa pagtabang kaniya, ihalad ka namo kanimo Dios ko ang among mapag-ampo, mapagpenitensya ug pagpanghupaw uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mapag-ampo ug tuguti nga San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa mga opisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan sa ngitngitan ilabi na gayud sa kalag sa maigsoon nga si Rodolfo sa kasubo o mga kasakit o magdala kaniya ngadto sa kahayag o kalipay sa himaya o katapusan. Amen. Mga pagtuwaw sa makalag sa purgatorio ay tao nga magiluy-an ug among gilauman. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Ay niagi na kami na nang walog nga luhaan tabang kami sa uban o kanamo walay motabang dili nga kalimtan ang magabalos pagabaslan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Ibutan man kami sa kasakit nga daghanan o sa kalay nga masigag diligid mapagnan kay gihuyop kanunay sa Dios no nga kinaadlan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Ang mga salang jutay amo nagpasipad-an sa walay pagtagam gayud nga sa ingon nga nabatasan nahimo kaming takos ning among puloy-anan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang Ang panabangan. mga kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tawo sa iyang kasalaanan gisakit og dako ing hibalos sa gikalipayan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Ang pag-antos ni pagabutanga dili ang kasakitan kundi dili ang kadugay lamang sa pagkatubang sa Dios nga among kahiglawan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Ikaw laingon ang sa makaubanan ni haagom lamang sila sa among kabiglayan sa walang ilay pagpalandong sa ilang katigulangan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Kaluoy nga buhat may among gikinahanglan sa pag-ambog sa misa inyo kaming halaran walay laing tambal Kristiyanos na inyong kalisdanan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Man Jesucristo nga langit nga dalan masigpit nga wala ingon og sa tagsa ra gilaktanan kaluoy ikaminyo kay sa Dios kamo pagabaslan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Nga buhi ingon og hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang tumanon niyo ang kaluoy aron sa ulahi pagabaslan. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Tao nga magiluy-an ug among gilauman. Sa langit yang gipuyan nimo siyang panabangan. Bebe Bosem de Shalo de Shantim Ibia Timorti ki Indomina Moriento Orimos Dios viene logrito ti manisalutes amato que somos clemencia mutuam ut nos rei congregaciones fratres rotincos et benefactores que ex hoc seculo transferentia ti maris impervehine intercedente cum omnibus sanctis vis et perpetui beatitudines consortium pervenere concedas pedihom Dios omnium coditor et redemptor animabus pamurum que taurum mentionem cum turum pituivi picaturum et diligentiam quam semper perseverante dispectionibus consequantur que vives et regnas in secula seculorum. Amen. Amen. Karon magampo kita ug tulo ka manamo, tulo ka magmaya ka Maria ug tulo ka himaya samahan ato kini painungod sa tanang santo sa langit uban sa tanang pagampo mga lipo atong pangayon kanila kaninay nga ilang apil sa mga pag-ampo ang kalag sa tuwing sunod si Rodolfo aron ang tanan niya makalapasan ang kasalaanan nga nabuhat sa pangbuhat pa sa uban tanhatod sa kalibutan mapasaylo na kini ug mapapas sa pinumangkon ng kalipang dayon dito sa langit. Amen. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit pagdaygaw ng imong ngalan umabot ka namong imong harian matuman ang pagbuot ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw hantag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa umong masala ingon ka pasaylo kami sa masala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay tinulos kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios ana ang kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Hesus. Santa Maria nang sa Dios sigampo kami ng pasasala karon sa oras amay kamatay. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gapon sa mga kapingan tanan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit pagdaygaw ng imong ngalan umabot ka namo ang imong harian matuman ang imong pagbuot ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw hantag ka namo kang adlaw pasaylo kami sa umong masala ingon ka pasaylo kami sa nakasala kanamo dili mo kami tugyan sa panulay tinulos kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios ana ang kanimo
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigampo kami magkasasala karon sa oras among kamatay. Amen. Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gapon sa katuigan nga tanan. Amen. Amahan namo ang naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot nga sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo Sa patagad lang hatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa imong sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panuluay hinunulos kami sa katautan. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigampo kami magkasasala karon sa oras among kamatay. Amen. Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gapon sa katuigan nga tanan. Amen. Karon atong ligtukon ang krido ko nagato ako, bansa atong mga pagampo pangaliw ko, ihalad nato kini sa atong langitong amahan ang pagagahom sa tanan, maluluyon, pailubon o mapasailoon sa tanan nga iyan ang dawaton ng kalagsatay suong nga si Rodolfo, papuyon na niya ngadto sa langitong gingharian, papasailoon na niya siyang mga kasalaanan o makaangkon na kini sa kalipay o kinabuhing ulit katapusan aban kaniya sa langit. Amen. Amen. Nagato ako sa Dios ang Mga mga nagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagato kami kung sa Kristo yung butong anak at ang Ginoo. Ipanamkon siya sa lang sa Espiritu Santo, unatawi ka ni Mayang Ulay. Nagato siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Gato siya sa namatay, sa katulong adlaw na banaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan makagagahom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, kinabuhing ulay katapusan. Amen. ang langitong panabang magaubanta ka nato sa kanunay. Amen. Amen. Pahulay nga dayon alang sa mga kalag nga matuuhon, ilabi na sa kalag sa tuwing nga si Rodolfo, pinaagis kaloy sa Dios. Amen. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagahom sa tanan, ang amahan ng anak ng Espiritu Santo, mukod sa dinhi kanatong pabilin hangtod sa kangturan. Amen. Itong awito ng katapusang awit. Tawon nasayod ka ba? Kung asang imong padulngan, dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaliwasan. Sudo nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tawo, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalingog ka ba sa nagulo sa imong igsoon? Hoy tawo, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tawo, nasayod ka ba sa imong padulngan? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pinatlo gikan sa San Pablo ngadto sa mga Korinto. Ang atong agianan apan si Kristo nabanhaw gyud sa minatay. Siya ang una ug ang unang bunga sa nangamatay. Sanglit niabot ang kamatayon. Pinaagi sa usa ka tawo, sa usa pud ka minatay. Ingon nga ang tanan namatay diha ni Adan. Diha sab ni Kristo ang tanan makadawat og kinabuhi. Ang matag usa hinuon sa kaugalingong panahon. Una si Kristo unya ang iyang katawhan sa iyang pagbalik. Sa pagkahuman, maabot ang katapusan. Kung ikatugya ni Kristo ang gingharian sa Dios ngadto sa Amahan, inig gunog sa tanang kamanduan, otoridad o
kagahuman. Kay maghari siya hangtod nga ikabutang niya sa iyang tiil ang kanang kaaway ug magun-og niya ang kamatayon. Kay sumala sa kasulatan ang Dios nagbutang sa tanan ubos sa iyang tiil. Sa pagingon nato ang tanan klaro kaayo. Nga gawas ni sa amahan nga nagbutang sa tanan ubos niya. Diha nga gibutang sa amahan ang tanan ubos niya ang anak pod ni pahimutang sa iyang kaugalingon ubos nga nagdumala sa tanan. Sa ingon ang Dios mahimo nga tanan diha sa tanan. Kun dili unsay buhaton sa gibunyagan sa ngalan sa mga patay. Kung ang minatay dili mabanhaw, nganong buot silang bunyagan alang sa patay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Let us pray. Lord Jesus Christ, by the 3 days you lay in the tomb, you made holy the graves of all who believe in you. And even though their bodies lie in the earth, they trust that they, like you, will rise again. Give our brother Rodolfo peaceful rest in this grave, until that day when you, the resurrection and the life, will raise him up in glory. Then he may see the light of your presence, Lord Jesus, in the kingdom where you lived forever and ever. Amen. Since Almighty God has called our brother Rodolfo from this life to himself, we commit his body to the earth from which it was made. Christ was the first to rise from the dead, and we know that he will raise up our mortal bodies to be like his in glory. We commend our brother Rodolfo to the Lord. May the Lord receive him into his peace and raise up his body on the last day. Let us pray for our brother Rodolfo, to our Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life. The man who believes in me will live even if he dies. And every living person who puts his faith in me will never suffer eternal death. Lord, you wept at the death of Lazarus, your friend. Comfort us in our sorrow. We ask this in faith. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. You raise the dead to life. Give our brother Rodolfo eternal life. We ask this in faith. Lord, Hear our prayer. Our brother Rodolfo was washed clean in baptism and anointed with the oil of salvation. Give him fellowship with all your saints. We Lord. ask this in faith. Lord, Hear our prayer. Comfort us in our sorrow at the death of our brother Rodolfo. Let our faith be our consolation and eternal life our hope. We ask this in faith. Lord, Lord, Hear hear our our prayer. prayer. Lord, listen to our prayers for our brother Rodolfo, whom you have called from this life, as he always desire to do your will. So in your mercy, forgive whatever wrong he may have done. By his Christian faith, he was united with all your believing people. Now in love and mercy, give him a place with you, with your angels and saints, in the kingdom of light and peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give him eternal rest, O Lord.
and may your light shine on him forever. May he rest in peace. Amen. May his soul and all the souls of the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. So now we entrust his soul to the mercy of God and the protection of the Virgin Mary. So we say one Our Father and three Hail Mary to accompany him in heaven. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Bless tatay. Bless tatay. Dali. Magkuan, R. Ikaw, wala pa. Man. Ikaw. Si Kuan. Si JM. JM. Bless tatay. JM, dali. Oh, tatay. Bless tatay. Ikuan na, anak, sabay na. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Okay. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you in the name of the Father, the Son, And and the the Holy Spirit. Amen. Asa pa? Asa pa? Thank you, Father. Ang mga kaparentihan. Wala. Wala na. Wala diri ang uban diri. Ang ginakugasa pa yan. Ang Bye-bye, Tatay. I love you, Tatay. This is Opo, her paano na 9 to? day.